the Philippines University Lady Pirates, malipayon sa ilang nakab-ot, bisan pakyas Manilang nalangkat ang kampeonato sa NCAA Season 98 Women's Volleyball Tournament kung nakuha sa College of St. Benilde Lady Blazers ang back-to-back championship. Hinoon ang team captain sa Lady Pirates na si Venice Puzon ang giila isip best setter. Dako na kaayong kadaugan sa Lady Pirates nga makasulod sa finals o gideklarar nga first runner-up sa NCAA Season 98 Women's Volleyball Tournament. Gikalipay kini sa tibuok LPU community, ilabi na sa ilang team captain nga si Venice Puzon. Dugang niya nga daghan silang gisakripisyo sama sa pagbubo sa tanang oras sa ilang trainings. Gani adunay higayon nga tibok adlaw silang mag-practice. Apan bisan pa man sa ilang kabisi sa trainings, aduna gihapon sila'y oras aron magkabanding. May mga pasok nga po kami, umaga and then after ng training. Parang minsan sumasagad kami ng oras ng training and minsan nalilate kami sa class. And yung sacrifice din po namin na hindi makauwi sa families namin.